Gikan sa malunhong walugog kalamakan nga halapad. Usa ka kalayo sa kadasig ang tibuok, nasod na dasig bukadang bukton nandam nga muatiman. Sa kabatan-onan sa nasod init nga pagdawat ang gihatag. Ubos sa bandila sa paugnat sa kusugot ti unay nga garbo. Ang Agusan del Sur na himong dapit nga mabulokon ug dako. Giisa na to ang sulo, ang agita tong gitubag. Palaro to ag sur kadaugan nga walay paghupas. Sa singot ug kadasig ang mga istorya na bantog. Samtang ang batan-on ug likon nga mga atleta bulawan ang nakap-ot. Madyaw na pag-abot isiyagit sa tibok kalibotan. Agusan del Sur mi barog nga mapasigar bohon ug dungganan. Salamat Ginoong makagagahom sa grasya nga hilabihan. Sa pag-umol sa kaugmaon sa kabatan-on ang madasigon. Uban sa katahom sa kinaiyahan ug kasing-kasing nga ulay. Ang pagkamaabi-abihon sa surnon kanunay nagdanag nga tunhay. Atong gipasidunggan ng pananawon ug giya, ni datulipos makapandong nga